Panagibantan Diyos ko sa kuha, Pastor, sa Espredram. Samtang nagupod ko, Pastor, ang ipakitaan Diyos sa kuha ka nakakita ko. Mga war angel nga nag-condition sa tuwa sa diri sa tuwa o nag-request ko ato o bala ang buga sa langit ng mga kansya na po ko ang kadaw ka nagipakita para lang sa buhi nga Diyos. In the name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus, you are holy, mighty fire in this place, Pari God. You are holy, mighty God. Ikaw ang Diyos ni Prophet Abraham, Isaac, na ikaw pang Israel. Ikaw ang Diyos, buhi ka nga Diyos ng magilagaran. Kamahanan ka nga Diyos ng magilagaran, nga nagatiman, nagabantay ka na mo, nagkakunik ka na mo 24/7. Salamat sa mong pag-amo, mga pag-atiman ka na mo. Pasinati, mga dagto, kibulong ang muta. Nga buhi ka nga Diyos ng magilagaran, nga nag-unang ka na mo. Tanim the Father, the Son of Holy Ghost, in Jesus' mighty name of Nazareth. Akadagang pakitaan Jesus sa kuha sa Espredram. Una katong pag-operate na ako. Sa ng tubig siya na color blue na daho kayo siya na tubig na blue rin na dibuhagay o nag-request ko itong palang bugas sa langit ng ama nula siya na pulpog kaduwa katong pag ano mo pastor sa rasa salog na ay mga korinti siya na nagawa sa imong mga kamot na ni impart ra sa sa mga salog ug nag-request ko atong palang bugas sa langit ng amahan wala siya na pulpog ug ang kada ko pakita pa sabi nga Dios. Amen. Focus in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Your holy mighty function in this place sa kalayo. Tayo mo parikan, imong ipamatudan nga tanang nga mga weapon o poison of Leviathan, cancel man mo mga sunog, mga tuna, mahilis. Tanang klaseng mga espiritu nga daot, kontras bala ng espiritu, kontras sa kahayag, mga pulbos, mga tuna, mga hilis. Sinagi sa kalayo mo, sa gahom sa bala ng espiritu, kamaturan. Matuod ka nga Diyos, gamahanan ka nga Diyos, mga ilagaran. 24/7 mo kaming giatiman, puno ka sa klaseng kamaturan. Ikaw ang Diyos ni Prophet Abraham, Isaac, na ako pang Israel. Ikaw among Diyos, nga dili gayud magpakita sa landong sa pag-usap. Salamat sa imong gugmang walay paglubad. In the name of the Father, the Son of the Holy Ghost, in Jesus' mighty name of Nazareth. Devotional today, November 30, 2025. So, kapil karon sa devotional. Kapil sa devotional. This sa Sunday school teacher karon sa November 30, 2025, Pastor Catherine Nicor. To God be the glory. Parigala mo datunggan ang religious pagsukay sa katapusan ng kasing-kasing Lord God. Lord, wala kami may mo parigad kung wala ang Ginoo. Salamat Ginoo sa giiyakan mo may parigad. Sa iyong mga katawan na batutaan ng parigad. Salamat Ginoo sa iyong mga billions more angel parigad. Na kunoy nagabantay, nagaprotektar parigad sa iyong mga katawan na batutaan at iyakan ng parigad sa ito kalipuntan. Dalagin ko. In the mighty name of Jesus Christ, in Jesus' name. Pastor Catherine. Ang halad nga pagkaon. Muna atong tema, ang halad na pagkaon. Alain, atong basahon diri sa Levitico 2:1 hangtod sa 16. Ginoo kinahanglan nga mayong harinang iyang ihalad og bubuan niya kiniglana og insenso unya dadon niya kini ngadto sa mga pari nga kaliwat niya aron ang pari magkuha og usa ka kumkum nga harina lana og ang tanang insenso nga ibutang niini unya iya kining sunugon isip pagpadayag nga kining tanan gihalad ngadto sa Ginoo. Kini usa ka humot nga halad sinunog alang sa Ginoo. Ang mahabilin sa halad nga uhay iya aron og ang iyang og sa iyang mga anak. Mao kini ang sagrado kaayo nga bahin sa halad sinunog alang sa Ginoo. Kun pan ang linuto sa hudno ang iyang ihalad kinahanglan nga himuon kini nga walay patubo mahimong baga ang buok nini nga sinagulag lana o nipis nga hinidhirang lana ug kun linuto sa kaha ug ayaw butagig patubo pikas sa kinyo gibubuig lana sa inyong paghalad nini kun linuto sa kaha ang halad nga pan himuon gihapon kini sa labing maayong harina nga sinagulag lana dad-a ngadto sa Ginoo ang halad nga linuto ini kadawat nini sa pari dadon niya kini sa halaran unya ang pari kuhag juteng bahin sa halad ingon nga handumana niini og sunugon niya kini sa halaran ingon nga mahumot halad alang sa Ginoo ang nahibilin sa maong halad mahiadto ka nga aron og sa iyang mga anak kini maoy sagrado kaayong bahin sa halad sinunog alang sa Ginoo ayaw gayud butagig patubo ang imong halad nya pan alang sa Ginoo kay gidili ang pagsunog sa patubo o dugos ingon nga halad ang halad
Sa unang mga abot mahimong tad-on ngadto sa halaran. Apan ayab kini ihalad diha sa halaran ingon nga mahumot nga halad sinunog asini ang tanan mong mga halad nga pagkaon ayaw gayud hikalimti ang pagbutang og asin sumala sa kasabutan. Tali kanimo og sa imong Dios kun maghalad ka sa Ginoo sa unang mga abot mao ihalad ang bugas nga bag-ong ani og sangaga kini sa kini butangi kiniglana og insenso halad kini nga pagkaon unya magsunog ang pari og yutay nga bahin sa bugas ug sa lana lakip ang mga insenso nga mao'y silbing magpadayag nga kinihalad nga pagkaon alang sa Ginoo. Amen. Butangan po ka ng mga patubo sa masa, kanang yes, sa tuwa karon. Kana siya is tubo, pero sa unang panahon is dili na butangan og patubo. Ug sa dos nagaingon diri, unya dalon niya kini ngadto sa mga pari nga kaliwat ni Aaron. Ang pari magkuha og usa ka kumkum nga harina ug ang tanang insenso nga ibutang niini. Unya iya kining sunugon isip pagpadayag nga kining tanan gihalad ngadto sa Ginoo. Kini usa ka humot nga halad sinunog alang sa Ginoo. Ang mahabiling halad nga uhay iya na ni Aaron ug sa iyang anak mao kini ang sagrado kaayo nga bahin sa halad nga sinunog alang sa Ginoo. Muna ano sa unang panahon na sunugon gayud ang mga halad representar na sa atong pagpasalamat diya sa Ginoo. Ug kailangan ko siya og sunugon. Hallelujah. Diri sa number 4, kung paana linuto sa hudno ang inyong ihalad, kay kinahanglan nga himuon kini nga walay patubo. Mahimong baga ang buok niini nga sinagulag lana o nipis nga kinidhirang lana. Ug kung linuto sa kaha ang pan, paghimuon na pan or pinaka-special na harina para sa paghimuog pan og ihatag ka na dito sa mga pari og ang pari mulain siya mismo ang mulain kana para sa Ginoo kay sadyang gilain niya na usa na siya ka special para gud sa halad na mahumot dito sa Ginoo. Og Amen. hallelujah. Katigulangan o kanang maunang abot. So sa tuwa po kalundri na abotay, kanang pinaka-special na unang abot or pinaka-maayo muna ang atong dadon dito sa Ginoo. Hallelujah. Amen. Isip na pagpasalamat. So dili nato ihatag ang mga dili maayo or kanang mga laway dili kay nga naman ang Dios man ang ato ang tagaan ni anak. Amen. Ang pinaka-special, pinaka-pambok o pinaka-himsog na mga bunga muna ang ato ang ihalad ngadto sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Og sa unang maabot mahimong dadon ngadto sa Ginoo apan ayaw kini halad di asalaran ingon nga mahumot nga halad. Sinunog asini ang tanan mong mga haladlad kailangan na siya butangan o mga asin. Hallelujah. Kay mo na ang kasabutan batok kanimo ug sa Dios. Hallelujah mo na ang mga kasabutan sa unang panahon. Hallelujah. Ug sa 14 nagaingon kung maghalad ka sa Ginoo sa imong mga abugas nga bag-ong ani ug sangaga kini. Butangin kiniglana ug insenso halad kini nga pagkaon. Unya magsunog ang pari ug jutay nga bahin sa bugas ug sa lana lakip ang insenso nga maoy silping magpadayag nga kini halad nga pagkaon alang sa Ginoo. Amen. So katong sa unang panahon ng kanang mga bag-ong abot na mga alaniyon or humayo ang bugas na hallelujah na napagaling na malang ingon na no na kanais lungagon ug sang gitawag diri is sangagon kini butang kini og lana og insenso halad kini nga pagkaon unya. Hallelujah. Katong atong diri sa 14 nagingon kung
Sa dihang na ato guna siya og asina ay unsa ni nang sangagon ug butangan nato ni og lana ug insenso. Halad kini nga pagkaon. Unya magsunog ang pari og jutay nga bahin sa bugas ug sa lana lakip ang insenso nga maoy silbing magpadayag nga kini halad nga pagkaon alang sa Ginoo. Hallelujah mo na no ang pari gid siya ang pari siya mismo ang sa unang panahon siya among hala dito sa halaran. Og siya ang nakabalo kung saon niya pagkuha, hallelujah, na kanang pinaka-espesyal na ihalad ngadto sa Dios. Hallelujah. Og kini is nagpadayag nga kini halad nga pagkaon alang sa Ginoo. Okay, diri na ta sa size 14 hangtod sa 23. Leviticus 6. Tungod sa halad nga uhay, ang mga pari nga kaliwat ni Aaron maghalad niini sa Ginoo sa tubangan sa halaran. Ang usa kanila muhakop ug usa ka kumkop sa labing maayong sa Nga walay patubo gihatag ko kini alang kanila ingon nga ilang bahin sa mga halad nga sunugon. Nga gihalad kanako balaan kayo kini sama sa halad tungod sa sala. Makakaon ini ang tanang kaliwat ni Aaron. Nga mga lalaki ingon nga ilang bahin hangtod sa kahangturan. Sa tanan ninyong mga kaliwatan gikan sa mga halad sinunog nga gihalad ngadto sa Ginoo bisan kinsa nga muhikap sa maong mga halad madao tungod sa gahom sa pagkabalaan ini. 19. Ang Ginoo miingon usab kang Moses, mao kini ang halad nga ihalad sa mga anak ni Aaron ngadto sa Ginoo. Inigdihok nila sa usa ka kilo sa labing mayong harina nga ilang ihalad ingon sa naandang halad nga kalanod. Ang katunga niini ihalad sa buntag ug ang katunga sa gabi. Lutuon kini sa kaha nga pinatungan og lana ug kun mutuhop na pag-ayo nini ang lana hiwaon kini sama sa halad nga pagkaon og ihalad ingon nga mahumot nga halad alang sa Ginoo. Ang matag pari nga kaliwat ni Aaron nga gidihugan aron maoy mupuli kaniya sa iyang katungdanan kinahanglan nga maghalad niini ngadto sa Ginoo sumala sa balaod nga walay katapusan ug inyong sunugon ang tanang pagkaon nga ihalad sa usa ka pari alang sa maong katuyoan sunugon gayud dili kini kanon. Okay, basahan nato diri usog sa Levitico 14 size 14. Ingon nga mahumot nga halad handumanan alang sa Ginoo. Hallelujah. Ug unaton sa mahitungod sa paghalad sa mga uhay nga sa mga kaliwat ni Aaron na usa siya kapari na siya mismo ang muhalad ngadto sa atubangan sa halaran para sa Ginoo. Hallelujah. Ug sa 16 ang sobra kanon nila ni Aaron ug sa iyang mga anak pagkaon kini nga walay patubo ug ilang kanon diha sa balaang dapit sa hawanan sa tulda sa tagbuanan. Lutuon kini nga walay patubo gihatag kini ku kini kanila ingon nga ilang bahin sa mga halad nga sunugon nga gihalad kanako. Amen. Hallelujah. Mo tuno na ang Dios mismo ang nihatag para kang Aaron ug sa iyang mga anak. Hallelujah. Kay nagaingon dito no na sila man ang mukhaon ni anak kay sila is mga tao sa Dios. Sila may karapatan na mukhaon sa mga halad na para gayud sa Ginoo. Hallelujah. Og munang gitawag nato no na mga tithes of love offering. Hallelujah. Og nagaingon doon wala lutuon kini sa walay patubog gihatag kini kanila siya ka balaan. Hallelujah. Munang dili gyud pwede na lahi ang muhalad ko dili usara siya ka pare sama ni Aaron na muadto dito sa laran. Kay kinsa kadtong dili muadto dito na dili balaan is mamatay gayud. Hallelujah. Og ang tanang kaliwat ni Aaron nga mga lalaki ingon nga ilang bahin hantod sa kahangturan
sa tanan ninyong mga kaliwatan gikan sa mga halad sinudog nga gihalad ngadto sa Ginoo bisan kinsa nga muhikap sa maong mga halad madaot tungod sa gahom sa pagkabalaan nini. So dili naay mohikap na lain labi na kung katuis na ana sa halaran na para gyud sa Ginoo kay ang mohikap nini is mutong gitawag na madaot, ibig sabihin ana is mamatay sa or naay gayon mga pagpanton kaniya. Muna ang mga pari ra gyud or ang mga lebeta ang pwede musunod dito sa halaran na sinunog ug sila mismo ang hallelujah, sila mismo ang muhalad dito sa Ginoo. Kay giisip kini na balaan. Okay, diri nata sa 19 ang halad sa mga pari. Ang Ginoo mingon nga usab kang Moses mao kini ang halad nga ihalad sa mga anak ni Aaron ngadto sa Ginoo. Inigdiho pwede makasulod dito sa balaang templo kay ang balaang templo is ang mga pari is mga balaan. Hallelujah. Pero karon is sana siya ka pabor nato nun na nakasulod na ta diri sa hallelujah sa sulod sa diri sa pulpit. Hallelujah. Ug muna na daghan kay mga tulumano na bawal butangan ug patubo ang usa ka pan kay sa dihang kana is dili pwede butangan kay usa ka nag-iisip sa Dios na balaan. Ug hallelujah sa unang panahon na ilagay ang gibuhat para sa Dios ug sa ato ako karon ato po na buhaton para usab na sa Dios. Hallelujah. Muna na sa unang panahon na naagay gilain para sa mga tao sa Dios. Ug karon usab ang Dios dili gayon mausab. So unsa man ang atong gihatag sa tithes og love offering ato gunang tumano na malipayon kay nga naman ang Dios man ang nakakita sa ato ang mga kasing-kasing. Og mura to sa pastor. Ang panahon ang halad sakripisyo sa kapasaylo sa sala ug halad sa ang halad ngadto sa Dios. Okay, gibuhat sa unang panahon. So kanang gibuhat sa unang panahon karon nga magsunog ta dili na pwede. Amen. Kay naanay halad nga si Jesus Christ kay proxy sa mga pagasunugon para sa kapasayloan sa sala. So munang usa ka rason o punto nga dili na ta magsunog pa og mga halad sa kapasayloan sa sala. Amen. Kay na si Jesus Christ nga 2,000 years ago iyan ang gibuhat nga siya nag-sacrifice, nag-antos dito sa krus sa Kalbaryo para pagluwas kanimo ug kanako. Okay. Kay tanang sala sa dihang mituo ka, isunod ka sa Ginoo ila og gihukman imong kagulingon nga makasasala o gipakawala kay sala sa Ginoo. Imong kaugalingon dili uban hukman kundi imong kaugalingon o gipakawala kay sala sa Ginoo. Na usa ka rason nga dili na ta pwede mag sunog pa og mga halad para nga mapasaylo ang atong sala. Amen. So amen. Nato kung usa ba to sa inumol gikan sa abog nga gisgutan sa Dios nga himo na to ang tao di ba inumol mo gito sa Dios ang tao nga sama sing dagway. Ang pangutana diha nga usa ba to siya or kauban ba to siya sa gisgutan sa Dios nga umulon gikan sa abog. Okay, salamat sa mga pangutan. Has been disconnected. Kasunod ka sa panindahon. Hallelujah.